balik na makapuso sa GMA Regional TV Live. Usa sab sa sektor nga hilabihan nga naapektuhan sa gipatuman karon nga ECQ tungod sa hulga sa COVID-19 ang hotel ug tourism industry dinhi sa Pilipinas apan sa Sugbo usab. Karong buntag atong pangumustahon kining maong industriya giunsa kanila pagsagubang sa mga hagit karong panahon na mao makauban nato karong buntag makapuso ang presidente sa Hotels, Resorts and Restaurants Association of Cebu kun HRAC, Mr. Carlo Anton Suarez. Good morning, Sir Carlo. Maayong buntag natong tanan sa mga viewers ug sa atong mga kapuso. Maayong buntag. Thank you so much for joining us, Sir Carlo. First and foremost, kumusta na ang atong industriya nining atong gisagubang karon nga krisis? Actually, we are doing okay, no? Sa Cebu City, we're still doing okay. Kaya napamantay mga call center naka-check-in nato. Supposedly until May 15 lang unta na sila, but ang uban we are receiving good feedbacks nga they'll be extending until May 31. Some May 31 ug some pod May 24. After that, that would be the defining moment of the hospitality industry. What will happen next? We don't know whether we still have the occupancy that we can operate in our respective properties. Sa atong mga properties din sa Cebu, Sir Carlo, I understand nasa uban gyud nga temporarily misis una sa ilang operation. Yes, ubay-ubay na pod, no? Nag-temporary closure karon kay kanilaging daghan manggod kay tag-challenge this crisis. You have estimate, sir, og mga around pila pud ka mga empleyado ang naapektuhan sa HRAC lang mismo? As a HRAC lang mismo, sir, we're talking about more than 10,000, 15,000 employees, members namo sa HRAC. Ubay-ubay gid ang medyo affected. But not untak, no, na ma-lift na sa ato ang IATF ang tourism and leisure as soon as possible. Pero nagtan-aw ko, sir, sa kining mga guidelines sa IATF unsay mahitabo sa hotel o sa hospitality industry gihapon, sir. Allowed ba mo operate MECQ o GCQ? Actually, Sir Nico, no, allowed gihapon ang hotels, but naa tay selective markets. Mao ni siyang OFW, BPO, ug ato ang mga frontliners. So within the ECQ o GCQ, mauna siya atong tulo ka markets nga allowed nga i-occupy sa atong mga hotels karon. Tourism, sir, mga turista wala pa gid ni karong panahon na. Wala pa gid, no? But kaning nagsige tag-coordinate sa Department of Tourism as well as ang atong IATF sa Manila nga niingon sila nga once ma-lift ni sometime September or hopefully next month, no, ma-ECQ ma-GCQ na ang Cebu, na may mga flights. Ang ato ang unang market nga moari sa Sugbo is ang ato ang domestic market. Mao po na atong ipaningkamutan karon to promote the local destinations and the Philippines. In Congress karon, Sir Carlo, there are talks of kaning mga stimulus package sa lain-lain ng mga industries nga hilabihan gyud naapektuhan sa, of course, sa COVID-19 tourism industry o sa gyud sa maingon tang nadapa aning panghitabo. Are you hopeful nga hatagan og dako nga maingon tag dakog bahin sa pondo alang sa atong industriya? Karon, no, based sa katong stimulus package nga gihimo karon sa Department of Tourism, dako kay nga budget. Ang amo lang karon is once ma-okay na ni, no, ma-okay na ang tourism ug leisure sa September, ang atong Department of Tourism among gi-push kas ang local market, local destinations, domestic market, makaya ra ni nato, makabangon rata kita pa Pilipino, dali rata mo bangon. Let's talk kadali, sir, of the new normal. Murag mao na magyud ni we're into this na magyud. Unsa may new normal nga inyo na foresee sa inyo nga industry, sir? We as a HRAC among gipang advice ng among mga membro mao ning mga basic thermal scanner, naa kay kanang alcohol ug inigsud nimo naa kay musuwat ka sa imong contact details, complete contact address,
in kaso at least naatay file. Di ba? Naatay mga protocols nga gipaabot sa Department of Health 37.5 kumusaka ana ato na siyang i-report na nato sa Department of Health. At the same time ang entrance kanan mga hotels, resorts naka-face mask ta, naka-face shields. Ang housekeeping kanang mo encounter og guest naka-PPE na sila. Ang kanang atong front desk na siya kanang plexiglass nga murag shield gani, murag glass shield. Kung sa bangko pa sa una murag na bildo niya na gamay lang nga busot nga itunol-tunol. So mao na ang mga precautionary measures karon. Mo share lang ko quick facts, dali lang kayo. Alright, sir. Ang atong hotel during COVID 90% ang abli. Atong market is ang BPO. Sa atong resort 61% ang nag-abli. Ang atong market is still BPO sa resort ug kanang mga long staying guests. Atong restaurant naatay 5 ka book membro, 20% ang open. Dako kayo og tabang ang BPO nato nga market karon. Mao na siya nakapabuhi sa industriya sa turismo dinhi sa Cebu, sa Lapu-Lapu, sa Mandawi ug sa probinsya. Ug kita pod nakatabang pud ta og patrabaho sa ato mga empleyado. Mubalik ko ato sa new normal, Sir Carlo. There are talks or suggestions sa Congress nga once mo fully operation, mubalik na ta sa naandan. Of course, di man ta maingon nga mubalik sa naandan, new normal naman. Suggestions of contactless check-in for guests sa inyong mga restaurants po, sir, nga doon ako ni proper spacing sa mga tables to, of course, further promote social distancing. And finally, sir, dahil laing suggestion ka nang doing away daw with buffets o instead mga pack na lang nga mga meals ang atong i-offer sa atong mga guests. Doable ba ni siya nga mga suggestions? Yes, actually sa among membro lang no, amo na nang gi-discuss. Those were the days ang atong mga buffet sa hotels ug mga resort. Karon di na kita allowed og buffet. Number 1 kay kuyaw ta sa mga kanang virus. So ang ato karon puro ta pack meals. Kung sa restaurant man pero di man gid allowed maabli kay take out orders man gyud ta karon, but other countries are doing social distancing sa restaurant. Nga a table of 4 mahimo na lag table of 2. Regarding ang katong gi-bring up nga contactless, mao na po na atong gi-share sa mga membro, which ang mga members karon nag-apply sa mga GCash, Alipay, kanang mga uban nga mga online transaction, no? Alright, sir, maybe you'd like to use this opportunity. Message sab sa atong guests o sa atong mga members sab sa HRAC in spite ani atong mga giagian karon nga challenges sa COVID-19. Mubangon ra pud ta bangon ra pud ta balik, mubalik ra pud ng turismo. Ang importante lang gid nga we are all healthy and at the same time tightening all of your cash flows, inyong mga business perspective. Let's take care of our employees, katong uban nga mga no work no pay, ato tong mo na atong mga priorities sa among side, mo na mo priority on saan nato pag-take care sa tao kay bisod jud kayo. And mubangon ra pud ta ani soon, no? Once ma-lift si IATF September, hopefully mga September, October, hinahinay na tagbangon. Kita tanan mo bangon. Alright, og murag we look forward nga mahibalik yun ang mga buffet, sir, kay murag daghan ang nangitaan. Thank you so much for your time this morning, Presidente sa HRAC, Mr. Carlo Anton Suarez.